Ang atong unang pagbasa, ang kaning basahon sa panultihon, proverb, daghan kay siya gipresentar nga mga nindot nga mga pagtulunan o mga kamatuuran. Nang litan, kaning moingon siya dinhi nga ang bahandi nga imong mabatunan pinaagi sa limbong dali rang mahanaw ug baghatod kini kanimo ngadto sa kamatayon. Karon daghan making limbungan karong panahon di ba? Manimbam gay nang uban niya magmisa sa adway siguro naghumili na. Kana bang limbungan ba? Niya kaning ato din yung project wa baka kumang limbungan wa ko mang limbong project ini ba daghan na ra ba kay ni donations. Mao na ato na siyang pamalandungan kay mawa ra dayon kuno na nya kana kunong sa to diring ang taong maalamon makat-on sa itudlo kaniya. So ang tinuod nga maalamon makat-on gyud aka na bang open to new learnings. Kaya usahay gud kita labi nag-edad-idara na unya natay sulti nila nga mga batan-on pa moingon din ada naniguwang nami ana kamo na lang hinoy mo tudlo ang mga bata pa ninyo kamo mga ginikanan maminaw ba mog tudluan mo sa inyong mga anak maminaw o musupak. Congratulations, maalamon ka nga ginikanan kung maminaw ka sa itudlo sa imong anak. Akong pari, maminaw ko sa itudlo sa sakristan. Pangutan ang sakristan. Maminaw ko sa itudlo sa liminister. Pangutan na Brad Boy. Di ba mo ingong gina? Asa ko na maminaw tawana. Mao na dili maalamon. Kanang di ka maong maminaw di ay dili maalamon. Lain pag yun nga medyo kuan kaning nindot-nindot hay man to diring kuan daghan man gud kayo ni mura naman untag maglibog ang ano to sige, kana na lang mao na lang tuntua. Gigamhan ang mga taong dautan sa ilang pagka mapahitason og garbo og kini sala. Nangana ang kana kunong dautan nga tao gigamhan na sa ilang garbo niya mao na nga magsige na sila pataas. Karabang tao ba nga dili gid bitaw gusto nga siya malupigan nahanglang yung siya gyud mo isakto naam na daghan ni nana bang doon na gid sila bay gitawag og labaw gid sila mo nagbisag unsay topic kamaog na silang mo sulti nagi ikasulti ba biyaan ay sa mga tao nang kamo ganahan mo ng tao nga sige lagdaig siyang kaugalingon nya ikaw mo ipirming alkanse nigingon nimo kanibang niya ako kamao kay ko ana adi sayop mo nang imo ang saktuan na sulti sa kaglaing topic ako kamao sa kuana ikaw madugay may kay hapakon ang ba-bain ka ilom dia kakuan basad nimo imo na malang tanan so kini ako lang ning gihisgutan kay mga pulong, mga pagtulunan manggunis Ginoo. Kung atong sundon kining maong mga pagtulunan, matud pa ni Kristo sa atong ebanghelyo, kinsa man ang akong inahan ug akong mga igsuon kadtong maminaw ug magtuman sa pulong sa Dios. Maminaw ug magtuman. Ninduta gideklarar ni Kristo nga kadto di ay mga tawo nga murag automatic iyang inahan sama ni Maria
Sama ni San Jose, automatic iyang amahan, ang iyang mga membro suod niya, na automatic nga iyang mga igsuon, dili day na siya maoy sukdanan or basihanan aron mahimo gitang tinuod nga igsuon sa Ginoo dito sa langit. Ang tinuod gid ang igsuon niya dito ilag yung panimalay sa langit, ang tanang tao nga maminaw og magtuman sa pulong sa Ginoo. Ang pangutana, kini bang Bible nga atong gibasa kani maura ba ni pulong sa Ginoo? Maura ni pulong sa Ginoo? Uy, tubag mo eh. Kana bang Bible ba? Maura ba na pulong sa Ginoo? Dili oy. Part lang na sa pulong sa Ginoo, mo na gitawag og sinulat nga pulong sa Ginoo. Kinam sa ubang mga tao karon nga ug wa masuwat sa Bible, dili pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo either gisuwat or isulti niya pinaagis Espiritu Santo sud sa imong kasing-kasing. Nasuwat ba sa Bible nga magtap-tap ka panahos COVID? Niya, pulong nas Ginoo nga magtap-tap mo karon, mag-social distancing. Sige, tubaga. Og dili pulong sa Ginoo, ay sunda. Nganong sunod man kaana? Mahimo kang kaaway sa Ginoo. Kay ang iya rang igsuon kadto ra mang maminaw og magtuman siyang sugo. Unyag di ka maminaw, nya di ka magtuman, dili na sugo sa Ginoo, di na kanya igsuon. Sige ko na be, tistingi ko na pangutana. Wala ba na sa Bible ka na magtap-tap niya, social distancing. Panangtanga na natanan. Araw mga matay tas COVID kitang tanan. Ang pulong sa Ginoo usara gyud sentro nga mao say sugo ni Kristo, gugma. Gugma sa Dios, gugma sa isig katao, dili gugma sa kaugalingon. Mao na ako ginang balik-balikon dinhi. Basta nagbuhat gani kag butang nga para sa imong kaugalingon, bisag nasuwat pa nas Bible, di na pulong sa Ginoo. Gilubag na siyawa. Basta padong nas imong kaugalingon ba, pero naa gani kay gibuhat para sa kaayuhan sa uban og tungod sa imong gugma sa Ginoo, kana pulong nas Ginoo. Bisag wa pa na masuwat sa Bible. Nanglitan, tap-tap ka karon. Unsa man na? Gugma sa Ginoo tungod sa gasas kinabuhi. Na may virus, higugmao na tong kinabuhi nga hinatag sa Ginoo atong tap-tapan. Ngay nagtap-tap dire tangtangon kay manigarilyo. Buangon ka diya. Nagtap-tap kay naay virus, sige suyop sigarilyo, tap-tap sa time, nigarilyo sa time. Ana, nya human tap-tap na sad. Mas grabe tong sigarilyo kaysa COVID. Ang kuyaw, tap-tap dire, yay guman tangtangon, suyop siya bu. Nya human taon na sad kay naay COVID. Ayaw. Kaning pagtap-tap, nagtudlo na nato, higugmaa ang kinabuhi. Ang tanan nga harmful to life, likay. Inom, hubog yun, hubog, red horse, kulapo, inom yun, beer. Wa ka magpatay anas kinabuhi. Ana, siging tap-tap din hib, siging washing, siging ana, unya nagpa-abortion. Nagpa-abort. Unsa man ang imo? Nganong ga-abortion man ka? Siging social distancing, siging ana, nya siging inom og pills. Unsa man ang imo? Gamahal kas kinabuhi o nagdagmal kas kinabuhi? Social distancing, siging ana din magtuob pa, nya nagpalaygit. Ano mo na? Wa ni mo patyang kinabuhi. Amo na ha, paghigugma sa Dios. Nya paghigugma sa isig katao, nga ako ning tap-tapan aron dili mamiligro ang uban. Ana, tanawa na imong tupad. Kuyaw kay nagmatakda na nimo. Muna tap-tapi gyud. Ana. Pero doon na bayay mo takod diha.
nga mas grabe pas virus. Unsa man ang imong sala. So nagtudlo lang na nato nga di ko mo patakod sa uban sa akong virus nga COVID. Pero hunahuna asad nga naa kay sala nga mas isog pa ng virus sa COVID, ayaw sa di patakod anang imong silingan. Nya kung magkusmod na imong naong, di ka na matakdan imong silingan sa kakusmod. Virus man sana. Sige, lingian na imong tupad. Bisag katap-tap ka, smiley siya. Kita mo na, smile ka. Oy, sa mata mo makikita ang aking damdamin. Layo, mata. Kita na imong mata eh. Labi na kiniglingi ni mo na nangutang ni mo sige lagsaad, wag yun bayad. Nya mo smile ka. Di sa dapat din, takot na imong virus dito. Nilapos na nas imong kuan, anang niyang yun ani, kanang tap. Mao na atong nahunaon nga kini ding atong pagbuhat ani, gitudluan lang ta nga ampingan nato ang hinimos Ginoo. Ampingan. O kay ato mang ampingin na lang siya sa kinatibukan. Iapil og amping pinaagis pagtuman sa sugo sa Ginoo. Love one another, love your enemies, forgive 77 times, give without asking anything in return. Kani mga nindot kay ni siya. Ayaw na mo paningil anang nakahulam ninyo pagkaninduta ana, no? Papuyas inyong balay ang way balay, tagaig yuta ang way yuta kung naa kay yuta. Ayaw pagsigig pangural sa imong balay, open your doors. Kay na ang Ginoo musud siya, wa lang nimo mahibaw-i. Di ba ningon man na ang mga proverbs sad? Basin baya kuno sa sige nimong pasulod og tao, imo na diayng gi-welcome ang angels of God. Mo na nahitabo ni Abraham sa sige niyang atiman sa mga strangers. Ang duha na dito ka-anghel ang yan giatiman. Nya tungod sa kalipay sa mga anghel, giingnan siya, ang imong asawa magmabdos sunod tuig. Ana. Nagmabdos si Sarah. Edad 92 banting ito. Namabdos pa yun. Yun na nga na. Tiguam na kay ka sa sige nimong atiman. Nya ingnon ka, magmabdos ka. Anya si 80 na imong edad. Malipay ka. Di malipay ba ka? Depende. Kaya ang Ginoo nangita man na sa imong kasing-kasing, basig nangandoy pa kang manganak. O di, iya kang mabduson. Nya naman sa mga byuda karon nga hapit na sad mo 80, ngandoy pa mang makasikan time. O basig pa deg, naay manguyab nimo. 80 sa nagsungkot sa wala. Labing na kay mong duha, ning kasos ang Ginoo no, grasya gyud tungod ginis akong pag-welcome sa mga way balay. Ano na siya? Sige, manindog na ta. Bisag kinsa pay pangutanon, murag common gyud nga tubag nato, lisod gyud biyaan ang sala. Saban, lisod o sayon? Kanang sala ba? Naamuroy sala? Naa. Nya, sayon biyaan? Lisod. Mao gina kasagaran gina to lisod aw bisag ako ingnon ko ikaw pader mo biya kas imong sala aw mo biya nya nabiyaan na nimo lisod oy mao gina ato bisag kinsa mo na nga gitagaan tag modelo dinhi kay ang pag-anhi ra ba ni Kristo matud pa niya mianhi ko aron pagtawag sa mga makasasala. Nya unsaon man niya nato pagduol sa Ginoo kon magsige lagi tag ingong lisod? No, di ba? Kani si Mateo or Levi sa lain nga pagkasulti siyangan, mao man gitoy original niyangan kaning Mateo kuan man iya maning apostolic name naman tingali ni pagkuyog na niyang Kristo. Nya moro sa iyang gigamit. Usa ni siya ka gitawag og notorious sinner or public sinner kanang mga kobrador sa buhis. Kay sa unagong panahon ang kobrador sa buhis notorious sinner gina, di na sila kasulod og templo, di na sila kasulod og mga gathering, mga sinagoga, kay well known nga mga sinners, kay mangubrahay magbuhis. Nya ang kubrahan nila ang mga Hudiyo.
Karon hinoon ang taga BIR sikat naman kayo. Sila man tig cobras buhis no. Ang atong mga local government units na sa tayo buhisanan na magsikat noon kay sila. Pero sa una di na sikat, mga well-known sinners na sila. Karon unsa may gipakita ni Mateo nga kinaiya aron masunod nato unsaon pagbiya sa sala. Pag-ingon gyud ni Kristo, sunod nako, ang iya yung unang gibuhat, gibiyaan dayon niya ang iyang lamisa. Ana mo sa uban hinoong mga Bible scholars nga niingon oy, it took longer time pa. Automatic lang nagsuwat diha nga mibiya dayon siya, pero doon na pagod to'y process god. Ana, nag-discuss pa to sila. Sige, o ganaon na to pagsulti, basta ang dinhi biya yun, gibiyaan dayon niya ka mo, ug ingnon mo biyain ang imong sala sunod ni Hesus, biya dayon. Murason paganita kana diha dapita na himong lisod. Pareha na kung ingnon ka Ginoo, imbitaron ka sa Ginoo nga sunod nako, ayaw na pamalikas niya, mobiya ka sa imong pamalikas. Parihan niya mo itong nangumpisal nako nga ang iyang sala kanig yung pamalikas niya, akong giingnan nga ayaw na gyud ha, pugni na gyud imong baba, kung madabo tangin nila nag packaging tape imong baba aron di gyud kalitok, di man sa kuno niya butangan. Nako, pader ako na ginang buhaton din adyo ko mamalikas, pagbarog niya mas dakin aso siya pisti oy. Dali nagkalikas ba. Nagkatawa lagi ko, hapit mo siya na parok ba pagkuan niya di ako sa dool. Ahina inong iyang pagkasulti, pisti. Nako, natuan na, so good na. Oy, mga buangon kay tang. Nya nga naman, kanagong pagbiya ni Mateo, dunay sumpay ba? Pagbiya niya, pagsunod niya ni Hesus, giimbitar niya si Hesus adto mukaon siyang balay. So sa ato pa, si Hesus gidaan niya siyang balay, kita gusad-usahay, anhiraman si Hesus kotob godin ni simbahan. Pero karon ko kadungog mo no. Yang bitaw Lord. Pero inigawas ninyo anang pultahan, wa na Hesus nga tuunahan. Dadas inyong balay. Dadangan to ba? Karon ba inyong sabtan din dada dito sa balay. Mo na sunod sumpay. Gidas balay si Hesus. Ikatulo, nagibuhat ni Mateo. Nagkumbira. Ang sam nang kumbira? Ang sana, panahon sa kaguol o panahon sa kalipay? Naglipay siya. Monay ikatulo, nga ikaupat, nagibuhat niya, nangimbitar og laing mga makasasala aron mutipon, musaos iyang kalipay. Nangimbitar. Kita god, mangural manunta sa atong balay, inigso di mo, sirado dayon. Di ka kapangimbitar. Mo na iguli ron ninyo sa inyo, paghikay mo dito, nga imbitara ng inyong mga silingan. Inyo nang buhaton. Ay, gadali mo ko pa diro yan. Og dili, karon tingali, sunod adlaw, basta in relation ba sa imong pagbiya sa sala. Sige, butangan na itong usa ka klase sala. Kanang imong pagdumot. Nakaroy gidumtan nga imong ugangan sa di mo imong gidumtan nya silingan ani mo imong ugangan or tipon gud gani tingay mong puyo ana karon. Ang zaman biyaan ani mo kanang sala biyaan nga masabi kandi biyaan uli na lang ay nalang simba dire. So mingon juga Lord ako ning biyaan undangon ko na ni sige nya dadanas inyo kanang maong saad ba? Mo na kuyog na mong Kristo. Ngadto, pag abot sa inyong balay, naaman nimong ugangan. Saon na nimo? Magluto kag special nga pagkaon nga gusto sa imong ugangan. Kana bang paborito niya ba?
Nga imo dayon siyang imbitaron kay utro man sa tong makasasala, pareha man mundo ha. Nga imo di siyang imbitarog kaon. Ang mga on dayon mo, kuyog sa uban pa, makasasala man po ng imong bana, liwat man na sa imong ugangan. Nya. Nya kana imong mga anak, utro man sana, kana igsuon sa imong bana, utro man sana mga makasasala, gitabangan magaglibak ana. Ana imo na silang imbitaron aron mangaon. Ana, nya himuon na ninyo. Oh, na so good nagyosod pader lisod magay na pader. Kana di man kakabiya sa imong style maglisod kag biya sa sala. Muna ang gustos Ginoo mupadayon kita ngadtos unahan. Si San Pablo sa unang pagbasa bisan pag gibilanggo na siya, tuas siya sud sa bilangguan, nagpadayon siya pagsangyaw sa ebanghelyo. Matod pa niya, kung sa tuyang gisulti diri nga importante kay natong mahinumduman, mga igsuon, ako nga binilanggo tungod kay nag-alagad ako sa Ginoo, mag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi nga angay gayod sa buluhaton sa mga tinawag sa Dios. Kita mga tinawag man tas Ginoo. Yan itubag man sad mo kay ni simba mamuron, ako ni misa. Unsa may mga hiyas para sa tinawag, pag mapaubsanon kamo, pag maaghop, o pag mapailubon kanunay. Ang sa maning pag mapaubsanon, humility. Pag maaghop, meekness. Pag mapailubon, patient. Ana, no? Be humble, be meek, and patient. Sige, dadaan aros inyo iniguli. Be humble. Sa nang humble, mudawat lang bisag unsay naa. Dawat. Tan-aw nimo imong anak, wa pa mo bangon, dawata nga wa pa mo bangon. Imong bana wa na diha kay tuan nas kabit, dawata nga tuan na siya kabit. Ay na lang pagsigyaw-yaw. Unya dayon, isunod dayon ang meekness. Unsa man ang meekness kanang di gyud masuko. Kay na masay-usay mo dawat pero gakagot ang ipon. Ang wa gyud kasuko. Aghob ba kanang malumo kay ka ba? Relax kaayo. Nya dayon pag mapailobon, be patient. Unsa man ang patient nga tao? Kana bitang kanunay nga mulaom nga duna gid nindot nga sunod. Mupasinsya ka karon kay na ay sunod ani nga nindot. Muna ang patient. Sige lang, pasensyahin lang na. Sige, padayon lang yun, padayon. Kakapoy na kay, sige lang, ilob lang, sige, naalagi na sunod lagi. O, inana ba? Ang kanang patience o kanang hope, magkuha na sila, mag-connectaray na sila. Nahimo kang patient, tungod ka na kay hope for a better tomorrow. Munang nag-patient ka karon. Muna, always hope. Munang kang Abraham sa una, sa to, hope against hope. Kada bang magsumpay-sumpay ba? Christian hope na siya. Wa gyud hopelessness. So mga igsuon, ang atong gitubag bitaw sa Salmo nga niingon ta ang ilang mensahe mikaylap sa tibuok kalibutan. Kanang mensahia nga akong gisulti karon nihimo na nga nakaylap sa tibuok kalibutan kay porting daghanang mga makasasala sama ni Mateo, sama nako, sama ninyo nga nangausab ang kinabuhi. Mao na nga nikaylap kay kun wap ay mga makasasala nga nangabag-o ang kinabuhi tungod sa pagsunod sa Ginoo, dili ta mo kaylap oy. Dili mo kaylap kay wa may attractive nga kanang naong ang atong simbahan. Pero ang atong simbahan, puwerteng daghanang makasasala nga nangabag-o ang kinabuhi. Mga adik, mga kanang sana himabay, mga kriminal, mga rapist, mga sa panadiha, mga drug lord, mga terorista. Daghan kayo nangabago, mga prostitutes, mga criminals, nangabago tanan, mga libakira, kana mga igihan kay mga yuta,
agap kay mga bahandi na nga bag-o. Daghan kay na sila. Oh, daghan yung kayo. San Agustin Palandaan, San Pablo, persecutor gutugod. Mga buangon kay tanan. Saint Ignatius of Loyola, perti ka ambisyoso nga tao. Nga bag-o yun. Nga bag-o. Kamo, gusto mong mukailapsan mo? Karon gitawag man na sa atong kaning netizens og viral. Mukailap ni viral. Mabati biya na paminahon viral kay virus man na. Viral, virus. Pero nindot sa paminahon, ni viral ka. To bitang akong humili sa una, Pader, ibong humili ni viral. Nganong ni viral man ang humili? Paminawa lang unsay akong gihumili. Nganong ni viral na kay sige og hisgot sa mga nindot nga mahitabo kun wa natay sala. Ang mga tao ro nangita gyud nindot. Kana bang nindot? Wa nay labing nindot kana gyud makabiya tag sala. Mao nay the best moment of our lives. Kana bang mubiya kag sala? Testingyo. Kanang imong sapot biyain na ilisi nagkaaghop kabapaubsanon og pagka mapailobon ilisi na di ba murag og kag moingon nga mura man kog nakakitag Ginoo kay kanagong imong sapot kana man gunang gusto kang mahitabo gusto nimong mahitabo ang imong gusto nya kay wa man mahitabo mo nang gakusmod imong naong gusto ka mo uli imong banag sayo ni uli mahinog kaadlawon sayo lang yapon pero kaadlawon aportin imong saputan gusto ka imong anak mumatag sayo di na magsig computer oy nagbuntagay man og computer agisapot ka gusto kang paminawon ka nya wa man ka paminawa agi-agian man lang ka agisapot ka karon ilisi na ilisi ba unsa may mong iilis bisan og di mo uli okay ra mo natulog adlaw na ginang di muli imong bana bisag magduwag computer hangtod buntag okay ra di na ginamuundang og duwas computer hangtod masakit gina ana nya okay ra ninyo adi gyapon alo oy kay mo diha sige manindog na ta. Daghan kaayo ang mga pagtulunan nga gipresentar karon sa atong mga pagbasa ug sa atong ebanghelyo. Naipipila ka mga pagtulunan nga nindot kay kutloon. Una, ang Ginoo di ay gusto gid siya nga mo trabaho ta. Dili lang mag-standby. So kanang mag-standby, maimpierno gina. Kanang mo trabaho, maura gid nay malangit. Mo na nga ang gihulagway diri gikan pag buntag sayo hangtod alas 5 sa hapon sige siyag paniid sa mga tao naaga ni wa magtrabaho iya gyung patrabahoon. Kami bitang mga pare hilig kayo mi og day off. Kada semana naagid mi day off. Kamo naasan mo ana? Mo day off sad mo? Kamong mga asawa, nasad mo day off sa inyong bana? Ang mga bana na day off silang asawa? Ang mga ginikanan, naamoy day off para sa inyong mga anak? Ang mga anak, naamoy day off para sa inyong ginikanan? Permanente. Mga tapulan mong dagko. So kanang mga tapulan, maimpierno gina. O gina ha? Kaya gustos Ginoo mo trabaho kita. Naagid tay buhaton. Unya ikaduha ang Ginoo day hilig kay siya nga parihar tag suhol tanan. Di siya gusto ana nga ikaw supervisor dako kag ranggo, dako kag suhol, taas kag oras gitrabaho, dako kag suhol, mubo kag oras, gamay ra kag suhol. Angay parihag suhol tanan. Nya saan? Ganahan mo aning style? Uy, tubag mo eh. Di mo ganahan?
Maliwat mo aring nagbagot-bot. Ang unang ni trabaho gagumbol. Ngiga kami diri na pagbamis kainit gikas buntag hantod sa hapon kanang gipatrabaho nimo alas 5 pariha ra mig suhol. Grabe naman sa nang imo ana. Og mao ni nakapastress nato karon kana bang mangumparar ta. Mangumparar. Daghan kay nana. Bisag kaming mga pari, matintal miya na usahay, mangumparar mi, akong karaang pari, ni ara ko aning parokyang gamay, kananong bago, nasda kong parokya, dako kayo kulikta. Magyaw ba? Ako diri, naniguwang na lang ko, ni algya pong ko aning mga island parises, sila noon dia, naniguwang na lang sad, naarigi siyudad. Kumparar ba? Di gustong ginawa na. Ang gustos Ginoo pilay gihatag nimo kana mo na. Ora gina siya. Malipay ka nga naa kay suhol. Ayaw na lang pagkwenta og pila. Pero ang nagtrabaho suhulan gyud Ginoo. Muna ang gauna gyud mo trabaho gyud ta. Ikaduha dawat lang bisag pilay ihatag sa agalon. Yang saban. Oyon mo ani dili. Ang mooyon, congratulations, malinawon mo. Ang di mooyon, mas stress mo. Og mauna ka nang sinahay karon, kanang magsinahay ba? Kana ba magsikag sinas imong silingan? Kung ang imong silingan gani, nakapangural siyang yuta, niya nakapaghatag og kanang bagong pintal, ikaw moras kag ma-insecure. Ay way pintal ako da. Pintal sa gas imong balay. Palit siya og sakyan ng bago. Wakoy bagong sakyanan da. Palit sa kag imo, bahalag inutang. Mas stress gyud kana. Mas stress ka. Mao na ang gustos Ginoo dinhi kana bang kamautang mo dawat unsay ihatag sa Ginoo. Siya'y magbuot. Sa unang pagbasa niingon siya diri, ang akong huna-huna ug ang akong laraw di gyud pareha sa inyo. Ang inyo ni ara na kutob siyuta, ang ako tuas langit. So layo kayo. Hay may taas og panglantaw ang nagbarog sa yuta o kadtong gatungtong dito dool sa panganod. Hay may taas og makita. Ang tuwa dito. Nya ang atong nakita niya ra dinhi. Nya magsige kag reklamo nganong maura nimong nadawat, gihatag nas Ginoo nimo karon kay nakita niya unsay sunod ana kay tuwa mo siya sa babaw. Kakuha mo? Pareho datong istorya sa nahinomdom mo atong nalunod nga sa to katong sa Sulpicio katong Princess of the Star ba to? Kato bang nalunod ba? Ana. Daghan mo katong patay. Gani si Padre Ligio, kailan mo mong Padre Ligio no, nakaikyas siya man tatoy mo sakay kay ang kuan man kana ganing diha man sila nagtrabaho sa Sulpicio ato, duha sila kabuk akong classmate sa college sa seminaryo, si Brad Limboy man tingali to, Limboy. Ni hangyo si Brad Limboy nga siya lang say mosakay. Pero schedule gid unta to nga mosakay sa Padre Ligio para mo ari dire. Nakaikyas na napari. Pero nagmahay-mahay siya ato. Ngano man sa Limboy, ngano man sa mo ilog man sa next schedule. Sige lang kay buotan ka na sa Padre Ligio, maginireklamo. Sige, ikaw lang Brad, ikaw lang adto. Sakay, usas na missing Mao to nakaingos Padre Ligio mo balik yung kong seminaryo kay ang message ani no din alam jud ko musakay balik kay musakay ko ani patay gyud ko ani. Mao na karon balik sa seminaryo da pare lagi. Onya, magmahay ka. Ang Ginoo nakita man nga, Padre Ligio, ako man kang parion. Nanong musakay man ka, ana? Mamising ka? Ana. Katos ang istorya gyapon related, ana, akong kailas Manila, ang iyang silingan, nga suod kay niya, nay anak na head sa Boy Scout sa ilang school ba? Nya, doon naman to camping din murag jamboree sa mga Boy Scouts. So mo appeal siya. Ang bayro nun kay moabot maghapit mo 15,000.
Wa man gyud kwarta iyang papa o iyang mama. Purti ginyang hilak nga di siya kauban. Hapit tanan nga naiukuyog na missing. Mao tong purti niyang gakos iyang papa mama, salamat Dios Ginoo mga wa mo'y kwarta. Kay diha pa mo'y kwarta. Purti na taron ako rumpataya. Oh, di ba? Una pasalamat mo mga way kwarta kay dugay mong mamatay. Og daghan kag kwarta, nya masakit ka gamay, adto day ka ospital, sudlan kag COVID, patay ka dito. Pero wa kay kwarta sa anto, so tala ni tuob-tuob. Mas madugay-dugay pa ka, sunog lang kas kainit kayo, pero di ka matay dayon. At tingali lang ba? Tingali lang. Waras okay ba? Mao ba na tinuod istorya? Ang importante, kamautan mo dawat nga kabubuton is Ginoo, mas nasayod siya unsay sunod. Kato sang landslide Yas Naga, inom mo ato katong landslide. Nagya po ito istorya akong nadunggan na mo tinuod na to. Nga sayos buntag, naglungag siya para sa iyang anak. Sus, naguba man ang iyang stove. Naguba, pukaw niya, ano naguba man itong stove? Ingon siya, ay panghuam dito spikas. Anak, at dagan siya nga to kay manghuam, maogi pagka-landslide. Hurot ang iyang gibiyaan dito eh. Awa mo ka-gets? Nahurot. Dito siya sa atbang gatanaw siya, sus, may ragyong naguba among stove, pero maulang sige, natabunan sa diyang anak dito yung bana. Pero siya, nakaikya siya. Nga naman, nigdali-dali mo siya dagan gato kay para makalungag dayon siya. Nanguam siya dito silingan. Sus, patay lagi. Una ka mo, kita, ay na lang pagsigunahona anang kumparar-kumparar. Unsay gihatag sa Ginoo nimo, mao na. Nalitan ka na imong naong. Ay tanawa imong naong. Ikumparar na imong tupad. Hay may arang-arang. Una-una ako no hay may arang-arang na naong nga imo o iya. Iya ha. Ingon gani ka arang-arang na siyang naong. Oh, nararani mo, mas stress ka na. Nabit ako'y kaila nga. Classmate ako sa una ba? Ang usa karon nahimong dalagang guwang. Nagkita mi dalagang guwang na gid siya. Wagits na ba kay 50s na biya mi ana. Ang usa katulo na paanakan. Guwapa kay ito hasta ako perting ibugan ako ato katulo na paanakan. wagi bana may pagdireto siya nako. ang daghan magyong daghan magyong kung buwak nindot ko no daghang buyog maniba na o kana siya mamutujukan sa iko sa buyog pero katong bati sa ilo-iluan wa gitoy peligro. O say magmahay-mahay lang sa noon pero may na lang to safety ka. Daghan kayo mga butang sa kalibutan nga di ta kasabot murag unfair. Pero kung parihatan ni San Pablo diri sa ikaduhang pagbasa nga ang tanan niyang paningkamot maura gyud ang pagtuman sa gusto ni Kristo ug ang pagpakigsuod ni Kristo, ang tanan sang butang sa kalibutan, tanang sitwasyon mahimo sang mapuslanon og worth giving thanks to God. Tanang butang basta ang atong una-una makigsuod ko sa Ginoo, mutrabaho ko para sa Ginoo, mahimong mapuslanon ang tanan. Kana lang manglaba ka, kanang manglaba ka mapuslanon na dili. Njaro ko ng imong anak gamay, gibunlot ang imong linabhan, giiksa nga tos lapukan. Mapuslanon pa na dili. Kinsa gaingon? Ikaw. Pero pangutan ang Kristo. Unsay imong bation, unsay isulting Kristo, sadyang giguroy sa imong anak wa ka kabantay, giduaan, giiksa ngadto sa lapukan ang bag-o ginimong giwaswasan. Unsa kay isulting Kristo? Wasa ko kay bawo. Pero gato na siyang una-unaon ang makapasuod nimong Kristo, moingon gina tingalis Kristo aron masuod kanako pagpasalamat nga giiksa sa imong anak ngadto sa lapukan. Nga naman tungod kay gitudluan kas imong anak nga mahigugma gyud kas pagpanglaba. Unsa may unsa kanus aman day ka makapanglaba kung bulingon ang
Punapton o limpyo? Kung bulingon. Nya nahigugma man kas pangpanglaba kay gidaban ni Mos Kristo nga gugmas pagtrabaho. Di magpasalamat kang giiksan niya na sa labanon, laban na sa kanito, gabot niyo to na sa giburing nindot sa mama da kay laban iiksan na po niya dito. Thank you dong ha kay imo jud kong gitagaan og okasyon nga I can express my love sa pagpanglaba. Ngana. Ya, sakto na dili. Kung mo na imong una-unaon, wa jud kay stress. Wa kay stress oy. Portig yung ninduta. Kanang manglimpyo kag balay, nya hugaw-hugawan des imong mga anak, magduwa-duwa inana, ingka believe sa ko mga anak da tagaan jud og okasyon nga ma-exercise ang akong love for cleaning. Manglimpyo na sad ka. Ay kanindot ni mga yawaan eh. Hangtod to sila, moingon to sila, di na man sila masukos, mama, nga di man ka masuko ma. Ingka, tungod manggod ni, kay akong gitanaw ba nga, ang inyong gibuhat, inyo kong gitagaag okasyon nga malagit ko, masuod ko sa Ginoo. Ana, isa niya kami ma, suod mo sa demonyo. Sala kalaing mama sa lagi kamugoy ga pasad-pasad ya di suod mo sa demonyo siya unsaon man nga masuod ming Kristo siya sunda ang akong gibuhat amang limpyo na sa dito wa na kay limpyuhanan no magkabuang ang pangita unsaon man kanako ni masuod ko sa Ginoo no wa na koy limpyuhonon wa na koy labhonon wa na koy kuan unsa na may imong buhaton magampo na ka didto Ginoo in taon di na unta nimo balik og yawa-yawa ni mga panuwayng dagko. Nyamingon ang Ginoo nimo ang imong gibuhat maoy nakahatag nila og kausaban. Padayon ana, ayaw na pagsigig hunahuna nga mobalik ba sila dili. Ang importante kamao na kang mohigugma nila og nakasabot na ka kung mobalik sila sa ilang kabuang. O di hastang buang og maayo kamao na kang mohandol. Ngano man? Because of love. Ana na siya. Nindog lang tayo. Dihay nag-blessing ko og abo sa namatay. Niabot ko kadiyot ra man ang blessing, di man nakaabot og 2 minutos, pero hapit ko moabot og 30 minutos. Kay nakita nako sa tagtungod nga muragwa siya kasabot unsay mahitabo sa tao inig kamatay. Una niyang nasabtan nga ang tao adto gyud Ginoo padong. Kana ba inig kamatay ba? Adto gyud Ginoo. Asa man padong ang tao inig magkamatay. Duha kabuk paingnan, Ginoo ba o impierno? Ang Ginoo tuwa man magpuyo sa langit. Ang yawa tuwa magpuyo sa kusga kano ba? Kana nya ini kamatay nato asa man ta padong adto ta sa hukmanan nya inig hukom na adto didto hukman kon adto batas langit o adto batas sa impierno. Nya kamurong nanimba din niya asa man mo padong. Nakasiguro ba mo asa mo padong? Oy tubag oy. Wala. Ang wa kasiguro padong na nas impierno. Basta wa gani ka kasiguro asa ka padong ka sa impierno kay ang yawa mangingilad man na. Nya kinsa may dali ilaron kanang way siguro siyang padulngan. Pero kanang taong siguro asa siya padong, adi na mailad oy. Kanang bana nga nahibaw gyud nga ang iyang asawa maoning niya di na mailad sa silingan bisan pag pakita-kitaan nag-short nga mubuo kayo pagisi-gisian pa na diha bisag bilangkaran pa na wa gyud kana ba ingon lang sukaran di gid na mukaon pero kanang bana nga buangon sa gayo then lagi ingon nga ikaw ba'y sukaran di ba ka mukaon kana sa mga asawa nga nahibaw gyud nga minyo siya di gid na magsigig post sa iyang naong diya sa Facebook. Dili na magsigig pa colors buhok, pangiskis anang kilay. Nga naman, kay bao naman siyang secured siya. Unsa pa may iya? Unsa pa man?
Di ba? Siging post, hangtod noon makakabit na lang sa noon. Muna karon porting daghan ng mga asawa nakapangabit sad. Sa di tinuod. Oy, ay na lang ta kay daghang kay nangumpisal nako. Pangingom wa sa tingali pa diroy, wa sa tingali. Nya ka ako de makalinmo de ko nga naa may mga managhilak manggani ng uban kay nag-serve og simbahan, nakapangabit. Liminister pag ginaamungan. Nag-unay rasad ba may gani kay pare wa pa maapil. Nga naman kay way siguro lagi, way siguro ba o gihisgutan na ni Kristo ang mga way siguro, gitandi na niya sa mga bati nga yuta. Ang unang tulo ka yuta mao toy mga klases taong way siguro. Ang katapusang yuta nga gitawag niyag maayong yuta mao toy siguro. Nya kamo, man kamoy siguro. Magpabilin mo diha. Uy, pamalhin na mo sa siguro eh. Di ba? Kani kang nagwali, siguro na kani. Otro sa ningway siguro. Labaw na ni dining minister. So, samot na ni. Pakapin pa na natong sa Kristan. Finisingan na to choir. Di ay, so nga siguro mo eh. No? Sa unang pagbasa, siguro kayo si San Pablo siyang tubag. Kaya mga taong nangutana niya siya, unsa may mahitabo inig, ug banhawon ba ang patay, unsa may mabanhaw, nga nadunot man ang lawas da siyuta, ingon dayo San Pablo, pagka mga buang gid ninyo. Pagka mabaw ninyo nahibawan. Siya, tanawa lang ko ng tanom, kanang lisos tanom ba, nigtanom ni mo ana, liso. Unsa may mahitabo sa liso? Mamatay, mawagtang, kay naa ni tipon siyuta, pero ang miturok kuno nagikan sa liso, mamatay pa to. Ingon San Pablo di na, magpadayon na to sa pagtubo. Nya, huyang pa to, nga dali ra kayong kutkuton sa yuta. Sa dili na, ligo na to, gamito na niya ang yuta pagligon. Para nang punuas mangga na to diha. Ang lisong gitanom ana, kisa kay gatanom ana, buhi pa ba ka? Kisa may gatanom ana be, presentar. Otro na gitanom na sa. Kaya kisa gatanom ana mangga diha. Siguro gilapay. Na siya niya, pero kana ang liso ana kadugay nang namatay. Nya tanawa. Mamatay pa na og ibutang ni Mosyuta, gigamit na niya ang yuta pagligo niya. Sa una ang iyang liso namatay diha si yuta, pero diha rasad sa yuta nakakuha og kalig-on gani namo nga pagdaghan. Muna kita usahay mamatay ta sa mga sakit dinhi bas kalibutan og mga kasakit nga lawasnon. Pero kanang maong sakit, kanang maong kasakit, kanang maong kamatayon nga lawasnon, maorasad nay muhatag nato og espirituhanong kinabuhi. Kana kung siguro gid ta. Pero di ka siguro kanang imong kasakit, kanang imong sakit, kanang imong kamatayon, mausad nay muda nimo ngadto sa impierno. Nya kanus aman ta makasiguro nga malangita, pinaagis atong sakit, pinaagis atong kasakit og pinaagis atong kamatayon. Kon di ta mahadlok ani nila. Ayaw kahadlok sa sakit, ayaw kahadlok sa kasakit, ayaw kahadlok sa kamatayon. Kana langit gyud kana. Anong di man mumutuon ako? Tanawa ang kuano, tanawa tong usa nga matod pa ang unang yuta katong naas agianan. Pag abot sa liso dito nga mao ang pulong sa Ginoo, wa kasod gisakmit sa yawa nganuman nagdumili sa pagsabot. Di siya gustong mosabot. So kaniro akong gisulti na may pipila nyo diya nganingon. Tuwa ka. Na magipipila ng mo ana. Tuon ka na. Wa mo mingon ana. Wala. Ang ikaduha nga moingon sa sura sa dana. Sura sa dana. Okay, sa man ang moingon lisura sa dana. Mao na nakatong batuon. Matod pa, malipayon kay siya, malipayon kay midawat. Pras ninyo ba, malipayon kay nisimba karon yes, nakasimba gyud ko pag ingos pare nga agwantahalan ng sakit o kasap sa dana. Mao to wa kuno katurok
igo ra ni sod paghuman wa katurok kay nawagtang tungod sa mga pagsulay sa kasakit, sa sakit ug sa kamatayon. Mao man ay musulay nato, pragod anang asawa ka, nya sigihan kag kulatas imong bana or bana ka, sigihan kag budhi sa imong asawa kay nangabit didto, mo sustenir pa kas imong commitment isip bana or isip asawa. Mo padayon kag ingon nga till death do us part. Sige. Bana ka, imong asawa nangabit. Namabdos pag yun. Dawaton nimo, moingon ka sa kasakit og sa kalipay day, unungan giti ka. Nya pag humagpanganak, tuwa na nangabit na sad. Nya ikalay tigbuhi, kamay na lang ni nakatampo kuskuko. Okay, po nagsara man mo magkita sa imong asawa kay abroad man kanya pag uli nimo, oh, mao pagani pagduog na mo karon, nganong sunod si mana suka-suka naman. Sa sustuhod naman tingalin tampo na ko ani. Di ba? Anya, mudawat pa ka. Bana. Oh, na nya kamo mga asawa, dadaan pagin mo sa inyong bana sa iyang anak gikas iyang kabit. Unsa man mudawat mo? Saon man gid na sayop man gyud ko nya buangon man tong akong kabit ang napaanak ka na ko gud biyaan lang ning bataa ako lang ning gidaa dinis ato ako man gining anak nya unsa man dawaton dili isugag tingon dawaton oy mga yawan on mong dagko ingna gyud dawaton gyud father kay mao man ginay akong role isip asawa. Ana, nga moingon ra gyud ko sa akong bana maging sino ka man at kahit sino ang mamahalin mo, mamahalin ko rin. Oh, pamomto. Mao na siya ang mga batuon ang moreklamo ana. Ang ikatulo nga way siguro kadto kunong porting daghana gugma sa mga bahandi, sa mga kalipay ug sa mga kahilayan sa kalibutan. Kanabang naatat sa iyang balay, naatat sa iyang yuta, naatat sa iyang bana, sa iyang asawa, sa iyang trabaho, sa iyang posisyon. Na-attach ba? Di gustong mubiya. Kanabang kusog ay mingon, ay ayaw sa kay gagmay pa kong mga anak. Okay ra kat day mamatay ay ayaw sa padiroy wa pa yung kuno kong mga anak mo ako padir okay ra man jud ko kasabot man jud kong mamatay ta pero ayaw lang sa karon padir kana mo na mga buangon nalumos na sa sampinit ang kuya ang pare imsa awak kami mga pare balhinunon magin mi pero ayaw lang sa karon kay napa mo koy project animal mga animal attachment tanawan na mga animal attach kay iyang gikaon nay mo duol unsay buhaton move attach man siya tanawa ka mo sa inyong balay ron na mo dool labi nagsiga kaig mata nya tulisan kaig naong pasudlon dagin oy anya ron kung kamong mga asawa inyong bana na ay gaagbay-agbay wa ka kaila di kang suko oy og attach kay kasi imong bana bigo ana de bisag kita lang kas Facebook kinsa ni buang-buang kinsa ni anas Facebook lang ka kita ka suko na kay kastanan pero wa ka ma-attach oy moagas imong luha tingali nindotas giagbayan sa kong bana mausad ni akong naong sa una mga 20 years ago siya mahilig gid siya 18 Yamingon sa ka-believe ko sa kong bana, no? Iyag yung na-remember ang akong figure sa una. Ana ka, di ba ka-appreciate yung ka nga akong bana is still young at heart. Iniguli siya, uy, luya man. Luya na gidi ay. Kay kami sa una, di man may maluya. Siya, luya naman. Ingno din mo siya, dong, guwang ng lubi. Sa naon sa kadiya, siya, ay, kita man ko sa imong Facebook, naman kay 18. Nya karon na uli ka luspat kay kagnaong. Hinumdom ka doon katong nagkauyab ta 18 biya edad na ko ato dito pag kita to sa gunuyan wa jud ka maluya nitabok pag kita dito sa kasagingan ana ba nindog na tayo